Kapuya ni trabaho adeng. Asa na sudan? Eh, kadugay. Rado ni kay naglaga ka ba? Nako ra diyan mo. Tubag-tubag jud ka nya unsa may kuan ni? Natimplahan na nimo? Oh, timpla na na. Good, good. Nya panghugas og plato dito, ay nakahugason nito lagaw. Sige ra kag laag. Sakto ra man guro ni. Di na gid magmahay ani. Di na mi the best na kay niyo. Dams, Oy, matoy lamian na oy. Ako na ni be. Kau na. Uy, malaki mga hatag nakasakuha. Lamian oy. Di adobo ba jud? Kau na na. Ay kabalaka kay di ako'y magutom. Biskot ako may giluan, ako may giluan. Ay, nak istorya ka kabang nagkaon ta. Paghilom. Nya ka na, sa ako ginamak ko. Grabe. May ado kayo eh. Grabe, pero tinamaka gini mo. Pero Asa tigla na ni? Basta ay nasig pangutana kung ganahan ka mukaon, kaon na. Ah, nangian na. Tapi ang kilo ni. Ay, si pangutana gani no, kauna na, basta hinatag ra na. Bayaran ako, bayaran ko. Los-los nimo koy, pagka para matambalan nimo kasirok, kauna na. Aw, ni ila ni. Na klaro kay libutan mo ni ko isted no. Sus. Puta gani no. Okay man tang lasa bay pero sobraan ng asin. Tagana gyud nimo, kaon ko Ay, ni. ayo, ako ako ano ni. Aram ni na. Pero tayo sa dam. Unsa man yung mga tiil nga? Puros maniwala. Tagana ni mo gyuyo ko, ikaw may pakanon, ikaw may magreklamo. Labon mi tag di ka pakanon, magyuyo ka, moingon ka ulit ko, laog ko, di ko mangatag si muha. Nya karon na na dira, daghan pa kay kag istorya. Dili mo dams kay napalakap ko si mong tiil bawo man ni kuwain mo ingron. Di taraw ko, man turista kay magkukuha og ingron. Hilasa na po nimo. Napa di ko ko pero sige lang kay kagumko man. Eh, daghan nagreklamo gini mo jikoy. Kulang ni budget sarap ba? May gani pasalamat ka wa pa ta kahiluing. Kaon ka. Pangagda pa ka imuha na na. Ay kabalakas ko. Wala mamayat ka ba? Wala ka. Ano mamayat man ko ka di man na. Kaon na nito na. Di ko mamayat ana. Paningkamot dira. Kay grabe nimo kalawg, tambal na si mo kalawg koy. Manambok na kuha ni daw. Manambok na kuha ni. Posible kay manambok ako kay ang bitok nimo na grabe daghan, daghan na kay na. Tata ka bago na ko gipurga ay lami kay Bago gipurga pero taod-taod gutmon. Pagkalami ang gyud dam. Lami lang gyapon. Alangan magdi ko gutomon dam. Gutomon manginang wate nga gasuksok ra na si yuta. Sa bagay, ulit man jud kay ka, di man jud ka mabusog. Ah, sige agad, ang importante ja lami kay mong giadobo nga tiil. Natural, ako nang giluto nga with love, kinasing-kasing ko nga pagkaluto kay importante unta kayo kung panakan-una na. Sana Ah, all. hurot ako di ba? Ay kabala ka, huton ako niya. Puta! Sige, pagpakabusog ko'y para matambalan yun yung kasirok. Siya rason na magsinamok pagkakaon sa kuha. Ikaw bukan ba? Ayaw na, imo na na! Wala ka. Kuya, wala kay sa na dito. Uy, Ching, ikaw na Ching oh. Kuya, ni kaon man na nimo pagkaon man ang sayro. Ha? Yati ka dam, magkaon ni zero dam. Di mo na, kay sirok pa kay kagod, patakan ka kasmag! Pagkaon na kay Pagkaon na dito, Ching! Pagkaon na, Ching! Luda ni mo dam soy.